Usa sa akong nakuha sa pagpamalandong sa Biblia, kining kasayuran sa kaluwasan. Diya sa Biblia, akong nasayran ang paagi sa Dios sa kaluwasan. Usa sa mga bersikulo nga nagsulti niini kaning Juan 3:16 nga nag-ingon, kay gigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan ug tungod niana iyang gihatag ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga motuo kaniya dili malaglag dili makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Ako nasayran nga pinaagi sa pagtuo sa anak sa Dios nga mao si Hesukristo, akong mabatunan ang kinabuhing dayon. Nganuman, ako mismo nasayod sa akong kagalingon nga ako nagatuo kang Kristo Hesus nga mao ang ginuhugan nga mao manluluwas ang ipadala sa Dios gikan sa langit. Ug ang sulti sa pulong sa Dios diha sa Juan 3:16, akong gituohan o gisaligan. Mao nga makaingon ko nga ako nasayod ko sa akong kaluwasan. Mao nga makaingon ko nga naluwas gyud ko. Pinasikad sa gisulat diha sa Biblia, kung motuo ka, maluwas ka. Nga kung motuo ka, dili ka malaglag, makabaton ka sa kinabuhing dayon. Usa ra ni sa daghan nga mga sulat diha sa Biblia na makahatag nato kasayuran o kasiguruhan sa kaluwasan.